11:44 sa atong oras. Ay, niabot na ginamong. May galing kay physically fit kini among guest. Gidagan niya. Ay, pag yun ako nga asa na sa gidagan. Gibiyaan niya sa kanan niya. Actually, listener din nato ni. Mula noon, og nibaling ko diri na, gyapon sa naminaw na mo. Kasi kung magpadungog-dungog sa ko, kay makadungog mong pudog. Ladies and gentlemen, makauban na mo mismo diri ang atong sales and market. Di pa daw ni siya head. Kaya na pa man daw siya sa Abaga. Supervisor pa daw na siya. Live pa daw na siya. Atong, ang Parasat HD ba ni ba daw sa entire Parasat yun? Yes. Alright. Si Sir Herbie Paulo Razalo. Sir, welcome sa Gaini Bay. Good morning. Maayong buntag sa tanan, especially sa mga listeners sa atong 93.5 Home Radio o sa tanan listeners nga naka-subscribe sa Parasat. Yan. Pilay mong speed, sir, pag ingon ako nga nanaba ka sa imong sakyanan. 80. Bisa nagpalit. Oy, teka muna. Actually, dagang kita yung mga pangutana diri pag ingon ako. Istoryahan sa nato ng internet karon. Yes. Kay ang in fairness karon ang Parasat ra kung ibor na bali na lagi karon, sir. Sa unang panahon, magpa-cable ka, libre ang internet. Yes. Pero karon, sir, na unsa naman ni bali na lagi karon ang atong internet nanay libre nga cable. Yes. Tama ba ni sir? Nabali na ron? Yes. Before, way back 2000, ang kusog yun adto sa una is ang cable. Then, since bago pa man giabot ang internet, sumutong gina-bundle na mo siya. Then, since technologically kuan man ta karon evolved. Correct. So, ang internet mo na yung nagdala. So, nabali na so, gid ay. ang cable na nun mo atong gihatag nga libre. As bundle na sa. Wow. Teka muna, sir. I'm sure dagan kayo nangugat karon ba kay mga utana ni mga internet. Dagan ko yung mga unang mga pangutana. Sir, na mo ingon nga unsa naman ni unsay mga kasagara inyong nakuha nga mga impormasyon kay syempre na mo reklamo. Unsa man ni sir nga nag 10 Mbps nako, nako nga speed nganong hinay gihapon ngano nga na. Unsay kasagara inyong nakita na nga problema, sir? Actually, sir, kana siya is wala may perfect or makagarantiya ang isa ka provider sa services nga ilang mahatag. Correct. Sa karon, dili gid balikayan. So naagyo gyud yung mga nagya po yung mga complaints nga among kadawat sa among mga branches. But in regards po ana kay naagyo yung mga cases nga kinahanglan nato i-educate ang atong mga Yes. ang atong mga customer. Actually kanina, sir, ako na nasulti kanina. Like for example, niingon ako nga gi-increase na ko 5 Mbps. So may minimum tama, minimum karon sa kon? Ang atong minimum, sir, sa atong bandwidth is 30% from your download speed nga imong gi-avail. So, for example, niingon ko karon nga mo ni akong speed. Pero feel na ko hinay ko. Magmatter ba na, sir, sa number of people? Like for example, parehami, si 16 parehami og speed og kana nga kadanta. Pero sila kay duha ra man sila sa balay. Pero kami sa balay, daghan mi nga nagamit plus wa pa ko kapil kay ang silingan nakakuha pa sa kuan. Magmatter ba na sa number of users? Yes, sir. Atong ikuan og base ang imong gi-avail nga bandwidth. Ang sa inyong balay nakay 15 din siya sa Pikas balay nakay 15. But ang user dito sa Pikas gamay lang. But ang user dito sa inyo is kamo na tanan entire compound. Correct, tinood. So nagi Wapay apil na pay nag-internet cafe. Napay nagpiso wifi. Napay nagpiso wifi. So dili na to malikayan. Nga naagi inana like si customer mo adto sa office mag-complain but pag evaluate na mo sa iyang account. So naay tendency nga 15 to siya but na mo gud mi kuan nga system nga makita na mo kung pila ka book ang MAC address or ang user sa modem. Yes. Naka-connect. So makita na mo nga ay ma'am, the reason why nga nung giabot ka sa point nga gihina siya tungod kay nanay dagan nag-use o consume kay ang imong signal. Ayan. So tama na. So again at gusto na i-joke like for example kung pareha tawag speed tag 10 ka 10 Mbps ko, 10 Mbps ka, ako duha ray nagamit, kamo dia usa ka compound, dako gyud ang diferensya. Dako diferensya sir. Oh my God. Sir, nabay area nga for example, tungod kay kami nga village kay Westwoods gamay rami, mas paspas may compare ato nga pika sa village kay crowded na kay sila daghan subscribers dito sa Parasat nga na internet compared sa mo. Nabay nga nga factor? Actually sir sa kwan sa Parasat, sa infra sa Parasat, dili mi mag-matter sa number of subscribers dito sa area
nga ang reason nga gihinay siya compared dito sa Pikas area. Kay ang amua is number of users kung pananaw na mo nga murag puno na ning area, dili na mi pwede nga mo accept, but dili pod siya reason nga muhinay siya. Okay. Compared do sa Pikas nga dili pa kay puno, and then naapay mga pwede nga maka-avail sa among services. Yun, correct. Kana dili siya magmatter nga kusog ning ako diri, hinay ang ako diri. Ayun. Now, sir, karon sa pandemya, dagay na sa balay. Kumusta ba? Daghan ba yung nagpataod karon og internet? Sa pagkakaroon, dili man sa ingon nga magpasalamat mi tungod abot ang pandemya kay mo may kuan nga daghan pod ang gisulod sa mua. But siguro amo pong gipangitaan og pamaagi uban sa among mga bosses sa mga management o sa mga top management o ang mga department heads nga moabot gid mi sa point nga kanang nag-offer mi og mga work from home nga mga plans. Okay. Nakig-partner mi sa mga schools nga pwede sila mo avail sa mua in lower price. Okay. Para nga matabangan na mo ang ilang kinahanglanon sa ilang pag-work from home sa mga schools. Yan, tama no. Then sa mga sa mga online workers kana nag-offer gyapon mi ana. Okay. So tinuod nga daghan gyud gikuan karon, but so far kaya pa man sa among Alright. sa among management. Sir, unsa bay mga minimum ba katong uban dia nga wala pa lang nakasugod sa alam mo, in fairness sa inyo, sir, duang server, sir, no? Nako nakita ba? Kasi man ako nakita, in fairness sa Parasat, kaya naman kayo, di na to i-mention ang mga uban provider. Pag once maputol ilang linya, wala, damay na gyud. Kamo duwa yung server, di ba? Duwa ang provider, no? Actually sir, dili na kay duwa. Ay, tulo. Upat sir. Upat pa gyud ay. Oo. Pasabutan na, kung ma-down ni si Main, na mo salo isa. Yes, sir. Tama ba? Yes, sir. In kaso, grabe yung kadimala sa ng adlaw, naputol ang ikaduha, napagin mo salo sa ikatulo. Yes, sir. Ikaupat. Tama ba, sir? Mo na'y nakanindot ni Parasat Yes, sir. HD, sir, no? Yes, sir. Ngano yung ana man na, sir? Actually, kana siya sir, gikuha na muna tungod kay since local provider man si Parasat, homegrown Cagayan de Oro. Okay. So naagid mi kuan nga pwede mi makuha og gateway or bandwidth sa other nga provider. Yes. Isa na to sila, nami upat ka buok, so just in case kung naay mag-down nga duwa ka provider, ang tanan na mo customers mo switch siya dito sa backup provider. Okay. But dili mi makagaranti ang ilang makuha nga speed or ang ilang makuha nga kanang kanang consistency sa internet connection. In-add to gyapon. Okay. Bali murag makulangan lang siya tungod kay mausa man. Correct. Tama. Now, sir, unsay mga kasagara nga dili ninyo in control nga mawala ang kabalo na ka sa mga tao, talabi na rabay mag-group chat, no? Yes. So nang panahon, no, lami mang kinabuhi ba may group chat, no? Lagi. Karon, maputol lang ka karon tong internet. Taas na kayo ang 2 minutes. Yaw yun, oy, nganong naputol man dayon mo? Ano ba, no? Siyempre, wata kabalo, no? Sa bakaron ba sinay halas nasa mga unsay mga dili nato makontrol, sir, mo nang maputol ang internet. Yes sir, actually nako yung mga kailang nga kuan ana. Taga Westwoods ba na? Mga taga Westwoods ba na? Lagi murag. Actually, sa mga kaso nga mga inana sir, isa ra gyud ang isa sa reason nga nung mga kuanta kanang mawala tong linya, ang atong signal sa anang nga area. Possible kanang mga putol ang wire. Putol ang wire, okay? Mga sunog, na mga hulugan og kuan, Kahoy, anak. kahoy, Okay. and then katoy mong gingon nga nahalas, nagikuan nga naagi halas. Correct. Then Pero ayaw sa ito nga naibaboy kay na mga nakadunggi ko lang nga balita. Mura na siguro iba. So, inga na nga mga kwan. naagi mga kaso na. Well, sa mga cases nga moabot ay sa mga cases nga inana si Parasat wala man pod sila nagpaulahi. Diretso din ang din gina-actionan tungod kay daghan man gud affected nga mga customers. So naalagay times nga madugayan because naay kuan nga major ang trabahoon dito sa naputol nga area. Correct. So that's why medyo mo nang siyempre no magyoyo tanan kay naka-online class tanan. Lagi. Di gyud malakayan. Tapos na ginatanaw nga video. Tamo pa'y paghubo ba? Paghubo sa t-shirt. Kay nagtanaw mo siya ka ng gajim ba? Para makita unsa ang pag-build sa abs. Ano? Kamasagay, ayaw pag-go, pangunaw na niyo na. Boss, unsa ba yung mga promo karon nga mga affordable pod just in case na uban karon nga wala pag yun naka-connect or gusto pa sila mobalhin na sa Parasat? Para sa ko ang hapsay kaya kung kinabuhi dia karon sa Westwoods. Salamat Brother Vern.
Sa pagkakaroon, naami kuan bago lang gi-launch nga kuan kanang speed boost. Speed boost, okay. Yeah, ang kuan ana, ang among target ana is ang katong mga existing subscribers namo sa una nga katong gi-launch namo nga plan nga PisoNet. Okay. Katong mga naka 1 Mbps nga mga existing subscribers namo. Mag-add lang silang 200 pesos para ang ilang internet speed mahimo nag 5 Mbps. Yes. Okay. So musaka na. Saka na sila 5 Mbps. Oh, di klaro na ang naghukas. So kung katong nga time, actually dagan po na sila nga customer namo nga naka 1 Mbps. So nakita na mo nga murag, uy, bisan og 1 Mbps, na-appreciate na gyapon nila. Diba? So gayo mga ko nga 50 Mbps na nangakuha. Napaday gyapoy inana. So karon ang among gibuhat, among gitas-an ang ilang bandwidth. Although naalang sila gibayaran nga gi-add up silang monthly nga 200 for the modem. And then sumuo to aside sa kana nga promo kanang speed boost namo, naapod mi di ba oson man karon ng mga community pantry. Oh, So, yes. si Parasat nagkuan mi og kuan sa marketing nga naami mga pahalipay gamay nga gihatag from Cable Boss. Naami mga premium items nga among ipanghatag sa among social media. Wow, okay. So naami mga kuan, naami mga trivia questions kanang Okay. simple lang gud kumbaga igo lang namo. Unsa ang scientific name sa mango? Kana may ana lang ba? Okay na. My boy So kuan, ila lang abangan sa among social media page. Oh, unsay fan page official ninyo, boss? Parasat HD. Parasat HD. Yes. Okay, Nami okay. dito na ami ipang post dito nga mga kuan, and then nami mga premium items nga among ipanghatag like katong mga traveler's bag from HBO, from Pero Disney. kadyo lang ba sa serious tanaw sa imo siya ba? Nakanono ko man lagi day 1 Mbps pag day nga kuan. Yes, dagan na Tapos napulo din ka na mag-connect. digid malikayan sir like. Dini. Reklamo mo kay ko nga 50 Mbps nga ko. Dapat din mag-upgrade na mo dapat, boss. 1 Yes. Mbps, ano? Tama. So napagide po na. Napa. Actually optional siya kung si customer gusto ba niya nga mo upgrade or gusto na siya mo retain. Okay, okay. Pero kay tungod kay na may add-on. Okay. Diba? So it's up to them kung paranaw nila nga marag okay ra man ko kay cellphone akong gamit kay usually ang kana man kung 1 MB gibuhat na siya for those subscribers nga cellphone lang sila. Okay. Then since gamay ra man og requirement ang cellphone sa internet speed compared to computer or laptop. Okay. So mao tong kana dagan na sila karon Okay. kay mas barato ra pud yun noon 449 ra baya pod ang monthly ana. Karon ba ingani pag kani mga para fiber plus cable may ani karon tungod kay kuan man karon boss kanang pandemya man nabay pwede online ra ko mga apply o kailangan gyud ko madto sa opisina. Actually sir kuan kanang nana pod mi online. Okay. Nanami online nga pwede si customer nga di na kinahanglan mo ato sa ini Parasat branches. Okay. Kay naanami link nga naa sa Parasat HD. Okay. Ay naami link nga pwede namo ihatag sa Facebook page ug naapod mi link dito sa among website Okay. parasat.tv. So pwede na dito na. Pwede na dito Tapos mag-apply. i-verify na lang din na ninyo kung sa kumpleto ba yung mga requirements, mga Yes. ingana. Yes. Tapos dito na din magstorya kung pwede na mo Yes. Ba? Naa siya ay email nga ma-receive ninyo kung ang inyong application is successful. Okay. And then next is payment na dayon. Okay. Asa pinakakuan day sir ang atong cable dito sir ang Parasat karon asa maabot? Sa pagkakaroon sir, si Parasat from east nga side going to east naami taman sa Balingasag. Balingasag, okay. And then kung going to west nga side, padulong mi sa Libertad. Libertad, Agong. okay. Then soon mag-open na po mi sa Initaw. Initaw. Alright, very Then, soon. Kuan din Lumbia. Then naapod mi Manolo, bago lang namo na open ang Manolo. Okay. Naapod mi Valencia nga branch dito og Malaybalay. Wow. Naapod mi San Carlos. Wow. Then ang plano din ni Parasat puhon mo expand pa gyud mi. Okay. Expand pa gyud mi dili lang kay diri ra mi taman tungod kay dagan ang kinahanglan og internet connection karon sa mga areas nga wala pa gyud sila na serbisyuhan. Alright. So si Parasat ang mo attend sa ilang mga kinahanglanon. Correct. In So terms meaning to say sir, kana nga mga area makita na ang gahi ni Bay diha sa atong Channel 24. Yes. Yo! Mapakpak nito sa biya. And nakita ninyo na nga mga picture mga kagahi, nagpinirmahay, nagkontrata.
Ngayon kaso, kung may problema ilang asawa, pwede sila mo dungog sa mo. Pwede, Boss, pwede. starting today, mag-air na po ang delayed telecast ang Gahi ni Bay Yes, sa yes. Channel 24. Yes, yes. O kami nagpasalamat sir sa inyong pagsalig ka na mo, boss. Nga at least kita ma-extend pa ang atong pagserbisyo ani sa Yes. katawhan. Alright. Again, boss, ano sila? Kung asa sila, kung na sila yung mga inquiries, unsagin ang fan page o asa ang mga opisina nga pwede sila moadto. Yes, for those subscribers nga wala pa naka-subscribe sa Parasat or wala pa nakatilaw sa Parasat. Actually pwede ninyo ma-reach sa among mga branches. Na aming mga branches nga duol sa inyo kung asa mo, na aming Puerto, na aming Crustal, na aming Corrales, na aming mga mall nga sulod sa mall nga Ayala o Limkit-Kay. Naapod mi Alubihid, naapod mi Balingasag, Okay. and then soon sa Initaw, and then naapod mi Manolo Wow. Fortich Alay. Silito dia daw sa Crustal ra gina. Abo hindi kay siya ganado sa may Crustal branch na daga kuan. Sikat mong gunang adalan. Boss, usay ano na lang last pinakabarato nga kuan nga nakoy cable na nakoy internet. Unsa bay kuan nato monthly nga pinakabarato? Sa pagkakaroon server, naami duha ka buok kategory sa internet connection nga Okay. for residential. Oo. Naami hybrid fiber coax nga muna siya katong HFC, napod mi para fiber nga katong for fiber. Okay. Kay naamang goy areas nga wala pay fiber. Okay. So Tama. katong coax. So pwede ninyo makitaan sa mga page nga naay mi available nga plans nga kung sa coax ang among pinakabarato is kato among 1149 ang monthly. 1,000. 149. Okay, 1,149. Then Okay. sa fiber na aming pinakabarato nga 2149 ang monthly nga bundle na tanan. 2,149. So na internet plus cable na na. Tapos wala pud mi plan nga data cap or Okay. unlimited ginatanan. Wow. Then VAT inclusive. VAT inclusive. Oh, di ba? Boss, thank you very much. Daghang salamat, sir. Again, si Sir Herbie Paulo Razalo,